Gi-explicar ni PCMS Evelinomen ang PESPO investigator ang hisgutanan mahitungod sa pag-plugging down sa mga motorcycle o guban pang sakyanan sa tunga sa kalsada o guban pang area nga kuno maoy hinungdan sa traffic. Gi-explicar ni PCMS Evelinomen ang PESPO investigator ang hisgutanan mahitungod sa pag-plugging down sa mga motorcycle o guban pang sakyanan sa tunga sa kalsada o guban pang area nga kuno maoy hinungdan sa traffic. Matud niini ang pag-plugging down sa HPG, ginapahigayon pinagi sa pagmando nga ipadaplin usa ang mga sakyanan o motorsiklo og dili ang paghimo niini diha sa tunga sa kalsada nga kasagaran maoy hinungdan sa trapiko. Kasagaran mahitabo kini sa dihang anaay ginapahigayon nga joint operation ang LTO og HPG nga kasagaran gina-plugging down matud pa sa LTO sa tunga mismo sa kalsada ang mga sakyanan. Ang pag-plugging down actually sir sa HPG sir ipadaplin plugging, tapos ipadaplin nato sir, kung dili ta pwede mo plugging dito sa atubangan diyan, yung mismo sa tunga. May kanasa sir, that it's cause also traffic. That is experience when I was in Camp Crami. So ang HPG, ang MMDA sir, dili na sila mo plug down dito sa traffic area. Ang imuha nila sir, ipadaplin doon nila plug down, and then ipadaplin na. Kaya mi sir, na-apply at SROC, Moy mo kung ang conduct, kung mag-conduct ang kanang HPG, sir, o gusto na ko itong istorya sa LTO, sir. Kaya ka na, sir, that is also I observe. Kung mag-joint name operation sa ilaha, ang mga LTO, sir, dalit-dalit dayon. No, wala na akong gilidaon ang LTO, which is, mauna akong concern, sir, sa ilaha. Kay ma'am, kay kanang chief nila diya nga, ma'am, unta, istoryahon ninyo ang inyong operator, ma'am, na ang kanang mga operasyon ko ninyo, ma'am, na tropa, mag-plug sila sa padaplinon, dili sa tunga. Kaya usahay, ang mga kanig, simpre na mga violators, kabalumang yun ta. Mga taga-kidapawin news, violators, dagantag mga violators. Kana sila, pag makakitag LTO, mga kadagayong patron, mupadaplin, musibat na sila, sir. So, motong ingon sa LTO, nga dito yun sila sa land bank, kaya kana sila, wala yun sila ikik, wala sila ikikyasan. Kasi highway na eh, from Cotabato then, from Cotabato going to Davao, same as Davao to Cotabato. So diha doon sila. Isa pa dito sa Alimpang Terminal, up to dito sa Diamond, exit ana, Sir Sudapin, Sir Sibo. Ginapahimangnuan sab matud pa ni Nomen ang mga kidapawenyo atol sa pagpahigayon nila og operasyon sa pag-asikaso sa ilahang mga dokumento ug uban pang papeles aron makalikay sa dakop. Muna diya na sila magpuan magpundo sir kay diya man sila magdakop. Not actually nga sila dakpon nato pat ato na silang gina-orient nato sir ang atong mga taga-pira mo. Usually walay lisensya, walay ORCR, ug kanang kuan sir, pwede man na sir, ang advice na po sa, ang akong giingon sa kuan sir na mag-plug down sila, ipadaplin sir, para ang kanang highway na po sir, clear na siya. Diba sir? Kung kanang naidakog gani sir, makita mo sir, nanong limpyo ang kalsada, kung naa sila sa daplin. Gisugyot sab ni City Councilor Francis Palmones Jr. ang pagpahigayon og inventory seminar matag barangay, partikular ang pagpangutana sa mga barangay kapitan kung pila na ang mga motorsiklo og four-wheel vehicles nga anaa sa ilahang mga barangay. Og inventory seminar kada barangay atong pangutan-on ang barangay kapitan pila ang mga motorsiklo o four-wheel vehicles na naa sa ilang barangay atong pangutanon kung nakarehistro ba kinsay gagamit kung naabay lisensya. Dito daan mo campaign na ka mag-apply silang lisensya kung i-register ang ilang sakyanan. Dugang paninomen dakong advantage alang sa mga nanag-iya og motor og sakyanan nga magdagan sa kadalanan nga kompleto ang mga papeles og nagatuo si Nomen nga kung mosunod lamang ang mga drivers sa mandato sa LTO nga kompletohon ang ilang mga papeles, malikayan matud pa ang perming pagpangdakop diha sa kadalanan. Patrol 29, Joymae Malinao reporting.